Mga retired Air Force personnel ug ilang mga manununod nanawagan ngadto kang Presidente Bongbong Marcos Jr. nga unta susihon ang gihulagway nila nga dili makatarunganon nga demolisyon nga gipatuman sa ilang mga panimay sulod sa airbase. Si Luan Mirundina sa report. Emosyonal nga niatubang sa mga sakop sa media ang usa ka retired Air Force personnel kinsa mo'y presidente karon sa Mactan Benito Ebuen Air Base Neighborhood Association nga si Cleto Caro nga bisan piso way nagasto ang Air Force sa pagpatukod sa ilang mga panimay. Apan niadtong 2014 may gipagawas nga kamanduan ng Air Force nga kun moretiro sila gikinahanglan nilang i-turn over ang ilang panimay aron ma-convert kini isip government quarters. Kay niadtong 2004 pa siya ni retiro, busa wa siya maapektuhin niini ug wa usab niya gi-turn over ang iyang balay. Kay Bumo wa ko kapirma, di ka suwan ko ang lopo detainers. Kaya nagpuyo ko dito pagyapon sa akong balay. Kay kuno ila na. Ang pait, ang anak ng sundalo, nag-retire 2023. Antod karon, wa man bukas akong anak ang iyang kwarta bisag piso. Tungod niini, napugo siya pag-demolish sa iyang balay aron lang makuha sa iyang anak ang retirement benefits niini. Nagsinawalik ako, anda ako mong pakulong. Inaamon ko si General Alinsangan, Sir, kung totoo ka mang tao, pirin na tayo, nang Weber, magtikuha tayo lang, magpalay directors tayo sa NBI. Nanawagan usab sila karon kang Presidente Bongbong Marcos Jr. nga unta susihon ang gihulagway nilang di makatarunganong pag-demolish sa ilang mga panimay. Sana, mahal na Pangulo, patulungan niyo po kami. Kawawa kami mga retired dito sa Mactan Place. Naalaala ko kayo, sinabi mo nung unang suna. Lahat ng mga retired are the living heroes. Matod sa spokesperson sa Mactan Benito Ebuen Air Base Neighborhood Association, Juvenal Giangan, nagsugod ang demolisyon niadtong October 14, 15 ug October 24. Ug bisan kung gipaubos na ang tibok nasod sa Pilipinas sa state of calamity niadtong November 6, may gipahigayon gihapon nga demolition niadtong November 12. Kini taliwa usab sa giduso nilang temporary restraining order ngadto sa korte. Sa pagkakaroon, niabot na sa 40 ka mga balay sulod sa Airman's Village ang na-demolish. Bisag kinsa makasabot abogado na natay mga jurisprudence nga maghuwat ganit ang TRO for ethical and practical considerations. Huwato na to unsay desisyon kung mugawas pang TRO pabor ba nato di kay magguba na magdaan og balay ipaspasan na ninyo. Si Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan sa iyang bahin nakikinabi sa mga apektadong residente ug nipadaog suwat ngadto sa korte nga ipahunong una ang demolition alang sa humanitarian reasons ilabi na nga gipaubos karon ang nasod sa state of calamity. Sa unang statement nga gipada sa Philippine Air Force niadtong October 24, ilang gikonpermar nga may gipatumang court-ordered demolition sa mga illegally constructed structures sulod sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base. Samtang sa ikaduhang statement, gipasabot sa Philippine Air Force nga bisan pa man kung gipaubos sa state of calamity ang tibok probinsya sa Subo, ang gipahigayong demolition sulod sa airbase usa ka final court-ordered process nga gipatuman ra usab sa gidesignate nga sheriff ug walay direktiba gikan sa korte nga nagpahunong niini. Ang AFP ug Philippine Air Force gimanduan nga motuman sa judicial order o kamanduan sa korte. Hinuon, gipaniguro nila nga ang pagpatuman sa demolition adunay coordination sa mga government agencies o gikonsiderar usab nila ang proseso nga nasubay gayod. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Lista.